Sheng! Sumang grocery na sad kami karon day. Dabo na may kuyang sa ref. Bari jari na kami kuman sa wholesale. Mas barato-barato kuno ang presyo diri. Since we anay amo loaf bread diri kami sa bread area. Daboy kapilian sa ila bread day. Pero si Muno ra sa bak tagpapili kasi sa may expert nga pero na. Pero di sab kami makapili tanong sa baanay namon expiration date. Panday ako dantan listan mga kuyang sa ref, suyod sa kabinet. Kay base masubrahan ta sa pagpili-pili tapos yan na ba sa ato budget. Tanaw ra kan sab kami diri ng pwede ni sa mas snacks sa isa work. Kay gutumon ba ya? Sanan mas snacks ra kan sab sa bayay. Day nagkuha sab kami ng ton. Kalisod magprito way makimpit-kimpit. Masugani day kay nalakip ko paglista. Naglakip sab kami day ng sayaan day. John gikan gipang fried. Dakan mahiwalay sab sa mga buo-buo day. Kung nakita ni so super sab kadako an namo na pili. Nakay amo ra may good mas barato-barato day, mas dako pa. Nay kadtong plastic pero mahal kaayo. Nagkuha ra kan sab kami ng tissue day. Pero napkin man daw na sa ila. Lahi man sa ila pagtukdon diri ang tissue day. Kay pang toilet man daw na. Bali ang ila tissue is napkin diri. Ilang flowers day mahal kaayo. Ako gipabalik kay unsa man na di man na makauno. Praktikalan na ta ko man day. Since naka-experience naman sa una ta mga mansari anniversary matagan og buyak og chocolate po. Karon pa sa buyak. Palit na lang nato pagkaon day. So dininarya nagpili na kami ng mga gulay day. Tagtanaw sa naman ang presyo kung hami mas barato. Nagtanaw-tanaw sa ako diri kung may drinks pa ng mga pineapple. Pero may gasudak nakitaan diri naka-carton day. Ang uban na prutas na anoan. Di gazud makalimtan ng Chinese pichay day. Kung nang isa ka gulay pantuya ba. Yami man maghigop-higop ng sabaw day. Naglakip ra kansab kami ng talong day. Pangadag ko ra ba to ila talong. Nay nigpisnoan na talong. Pero day may damage naman. Proceed na sab kami sa fruits area day. Nagpili lang kami ng kapayas nga na. Mga dagko sab ila kapayas nga na day. Ambot sab lamang kung tamis. Naglakip ra kansab kami ng grapes day. Kaon-kaon ba nagpangitag TV. Dugang vitamins na sa ini day. Yan na kami magkuha ng orange day. Kay laong paniza. One time nagpalit kami si Zaraman daw sige kaon ng orange. Day dili gazud ako maprutas day. Kanang sabayay sa una magpalit kog apple or unsa na prutas. Na day usahay ra na ako ma-open sa ref. Kay usahay ra mong kumakadumdum na naay day ako gipalit na prutas. Palit ra kansab kami ng onion day. Plano ko ako na i-fried. Ang panlabay na sab kami sa mga pagkaon day. Taglaway na sab tay ni. Tapos day kung mag-fried rice day. Dami man ni isagol day good. Murag di na ka magpalit og broccoli or corn or unsa man kay kumpleto na siya nga na. Ang imo na lang luto na lang jud. Timpla gamay ba. Isa kada po maglibog na sab sa day. Ako day kung ako papunton na kung as mas barato to ako. Same raman good na gihapon day. Lay isa dang kang munro day. Kay gusto niya dako daan ang paliton bahala mahal pero makatipid man daw dito sa dako iyang gipalit. Usahay sa day no kinahanglan mag brainstorming sa baza diri pag grocery. Diyan nasad kami diri day sa mga karnihan day. Kuha kami karne ng ribs ug manok ra kan sab day. Kanang lechon manok day kaning among pang grocery day pang 1 month na ni day. Sample anang mega. Ingon ko duha lang basin dili nato mahurot. Ingon pod siya unom na lang kay para makatipid ko no na daw discount pag unom. Amo gusto is a per mindset day. Lami man pod ning sardines. Kani day hapit hing kalimti pang gata. Sa una magkudkud pa man ta para makagata. Kumanday diyan ay gilata. Pagkasayon sa kinabuhi. Naginasab kami diri day sa mga pang breakfast day. Naguna-una na sad. Pagkatapos na ay na jud na pilian day. Naagihan sad namo kaning noodles day. Duha ra kan man to nabili. Mao nang gidugangan na lang namo. Pagkatapos nang tanan proceed na sad kami sa cashier. Nalingaw manuo na grocery day. Pero ting bayad naman magnana sad ni maglabad ang ulo day. Hala day naabda jud mi day duyom day ng grocery day. Sumanguli na siguro mi. Bye-bye. Maura to day.